Grabe ha, fun. Grabe ka kurbada eh. May lang kay Mayo ni itong driver on. Ay, padapin sa Diyos! Sasa mo to, laki na Diyos oh. Ang sa may butangan eh. ito ka tong python nga. Mabati sa Mayong adlaw kayong tanan. So, another day, another vlog. Ano yung video? Karon nga plano sila mama, si Madam Commander. Nagplano si Madam Commander nga mga tumi sa Mayana kay kung kuha na po siya mga buwak. Mumalit siya mga buwak at Mayana. Kaya mga flowers nga gipangtanom dito nga mga mahalon nga barato ra ang presyo, di ba? Mahalon diri sa Tagbilaran din barato ra ato presyo. Nasa sila sunflowers ato daplin sa kalsada ya. Daghang mga buwak nga klase-klase na ato. Then Mayana also is one of the highest peak diri sa Bohol. So atong tanawon if mag-fog bar karon didto kay purag karon mag-approach na ta sa September kay purag ting 1 na bitaw then mag-fog na ba itong lugar. So karon maganda sa may muna tong kauban si Madam Ruth and Master Richard. kain ka. Also, birthday din sa mong baby Charmin gahapon day. Yes! Kaya ako baby Charmin, oy. Abi, dalaga na kay mo baby Charmin. So, nagamoy pa kayo nito. Dako pa kay buna, sig kapatog. Dito kalimtan, og dala itong face mask. Then mag-maintain tag social distancing. Uy, muna itong ko ano. Okay, sorry. So, we got our face mask. Tiyan, boy. Look, si Kachin Bernardo. Daniel Padilla. Uy, sis ko dahil pati siya. Tumboy mo siya ng mangod. Muna si Master Charles. The travel vlog outfit. Ito ipakita itong bagira. Ito, muna akong gitrabaho rin pagyagi sa vlog. So magtaod ito sa itong face mask. Magawas ang puti. So, ang puti. Then nagdadala sa tag DSLR for itong cinematic shots. Uy! TikTokers! Ito i-flag ang channel sa itong manghod sa yung TikTok. Kapit po tagtanaw sa mga sharks dito sa Garcia Hernandez. Di ba ma? Pa, andam na ka? Lagi. Saan mo nagisuot mo? Lutz! Kurt Cobain! The Master! Kaya pa naangin naman. Okay, let's go. Ito ka tong python nga. Mabati sa cheers! Ay, isa lagi. Ano magang Double overtake ka. Bertik mo gimo kay bertik ko siya. Ngayon siya siya. Ay gisunod mo. Bertik bensa lagi kay nay. Ganun lang ka. Way signalay. So karon guys, nana may sa road trip guys and nana may diri sa Kuanda Pit sa Albor. Tagbuhani sa Albor. Then muna ito mga kauban karon si Boss Richard. Mo bertik kini ka sir bato ka kay ibaw ka mga driver. Tuchos! Sugod yung padagan sa soy! Sugod yung driver. Kasi gutom na chan puli. Gutom na ka? Gutom. Ilang. Madam Roth, Boss Richard, Carmaine, Reina. Muna yung ano, Tagbuhani. Diri tong kuan sa barangay Tagbuhani naman eh. Diri tong kuan katong sa usa ka vlog na mo katong na tumi sa boardwalk. Daplin lang sa kalsada. So diri may nanulod katong nay kuan boardwalk sa Tagbuhani. Diri. Kato. Lah, gisiradaan oh. Gisiradaan oh, wait. Temporary close na. Ay, napilay no, ito ni Agi. Basin kay kuan don ni tagiyag yuta don suko. Balik sa road trip guys and almost 12 PM na karon. Wala pa may paniod to, basin mo stop me sa usa ka lugar or lungsod diri sa Bohol. Let's go.
Dito to diri sa Garcia Hernandez. Ari daplin sa kalsada, dapig dagat. Kani ang gipili nila mga lugar nga diri may maniud to kay ang dapig dagat kay kanang bato-bato bitaw din mura siya pebbles nga style na diri na. Ha? Dihag pebbles diri lugar. Mo ni ang kuan Mount Volcano sa Camiguin, Mount Bukibok. Nga mo ni ang manghod ng hehe. Maniud to sa ta diri. Okay, dream come true ni Mama. Dream come true ni Mama nga diri ni mga ligo sa Garcia Hernandez. Nindot gyud ang mga bato diri na. Pebbles. Pebbles nga kain, na. Daghan kayo pebbles. Kani diri nga side mo ni ang mining port sa Garcia Hernandez gikan sa bukid bitaw nga namo koy kuan diri kanang namo koy mining diri nga corporation din nagkubkob sila sa bukid sa Garcia Hernandez. So karon man dito sa ta. Let's go. Kani din kuan magkaon diri sa dapin sa dagat sa Garcia Hernandez. Muni usa sa bucket list ni Mama. Dugay na siya sig ingon na mo nga diri may magkaon din mangligo no. Kani mo ni may seaport diri sa Garcia Hernandez. Hindi ra mo dunggo ang mga cargo ships gikan sa Mindanao. Balik kani nga side diri kani facing Mindanao na ni siya kani. Kani gipang mine diri nga mga kuan mga bato. Kuan kuno na ingon swapa. Usa yun mo ba? Usa na kanang gipang mine nga mga bato diri. Gamug plato. Muna ang mineral nga gamiton nila para makahimo og kanang mga plato. Kamay ani nga plato na. Na. Sa mga plato nga mabuwak bitaw. Adto na himuon nila sa kuan Mindanao. Muna kini mga pebbles diri sa Garcia Hernandez. More siya mga kuan kanang pang display bitaw sa balay bitaw. Nata karon sa Mayana guys. I-off ang aircon, i-off. Sugod nag-fog oh. GoPro lang. Dual na ta! Guys, are you ready? Unay kapiliyon og buwak oh. Excited na kayo? Our driver, dual na. Medyo bugnaw na ang hangin dire oh. Ha? Bugnaw na gino. Doon may diri sa una guys, mga year 2015, then among gidala is katong van na mo. Kung sa ato gagna ma. Test drive sa highways. Oh, test drive sa highways ato kay bago ko ito among van. Among first nga brand new nga van. Ha? Bugnaw no? Bali mo ni ang highest point nga road diri sa Bohol, kay Mayana. Ha? Oh good. Sure good. Nawa na tayo signage niya atong tanawon niya guys, kay mo ni common diri nga signage. Kita gini mo ang dagat diri na. No? Kita ni mo ang anda. 26 kilometers na lang pa doon sa Sherbolunes. Taas pa gini siya climb. Plano na ako pohon if karang sugtan ako sa mga parents mag bike bike. Saka ko ani ako rosa. Sugtan ko ni mo no. Sugtan ko ni mama. Ibaw na ko technique ana. Mo palit sa kugasin ba. Subot na dito Mayana. Grabe ka kurbada eh. May lang kay Mayo ni itong driver on. Dulo kayo fog. Grabe fog oh. Aso day. Sana sunog. Lah, manok. Hindi man manangid mo tabo. Grabihad, luka kaya ni ko ano, mag-landslide. 5 years na to last, so doong dire. Kauban ako family.
Grabe fog diri bay. So nabot ta diri sa Mayana, Jagna, the highest peak diri sa Bohol. Muna nga signage yung pasabot. Welcome to Mayana, highest peak of Bohol. Big thanks to sponsor ng video ang Richard's Rentals. Kay gipahuwa mi nilang sa kanan para mo biyahe diri sa Jagna. Okay. So balik na ta. Pamong tuyo diri kadto mo palit si mama og kana mga bulak, mga buwak nga ano man to? Tay. Ang kamas. Na? Grabe ha. Fog no? Grabe ha, fog. Mo ni real fog. Usa sa sinini Charles. Kore video. Ah, lang rice terraces na. Oh! Yawag ini na bay. Basa gid kayo ni point no. Daghan pug mga buwak diri nga pwede mabuhi tanom diri. Ugnaw mo. No. Grabe ha. Sus. Ay, padap din sa Diyos! Hasa mo doon laki na Diyos oh! Ang saan may butaaning kita kayo itong mukha na sterosis na gitugod pihan butaawin baan mo sa tinsakam sa nito BP ng kalakihan biliba juga rin yung mga tao diri kay pugos yung sila diri mo puyo ba yung magkuha sila mga supplies kita yung mga gamit sa balay mo ito pa sa sentro may bagyo kay Mayana. Kulba po dire sa Mayana mo puyo kay magbagyo sila may grabe ka affected bito yang hangin bito mulamba silang balay mo na risk mo po na usa sa risk diri sabot tag kanang bagyo nga season diri sa Bohol dala kay sa fog oh see that woo grabe fog oh daghan palagyan to la grabe fog oh niabot sa kalsada oh la hindi relief goods di pangatag mga ayop ang aso nga ni saka gid bitaw sa mga dahon bitaw ikan sa mga dahon sa mga kahoy daghan paligad to. Sige naman adto Christian hantod nang wala mo abot na kailangan mo mo. Sa iti na kayo mamili ang buwak ng tulahana rin. Mga galumbay nga baligya nga mga buwak. Daghan yung sa buwak eh. Pareho ra na tanan? Kalain na sa mga bukuan. Kanang gagmay? Oy tag 20 di ay nga gagmay. Wa jud mama. Muna yung buwak nga dire ra gyud sa Mayana makitaan. Okay, Mayana man ni sir. Oh Mayana. Kung daghag Mayana ani sir. Pero dali ra man ni siya mo daghan no. That's kapili na siya. 50. Di na mahangyo. Di na jud mama 50. Mga dad ko. Pero daghan ni mama okay ra 40. Flowers to me, flowers today, flowers today. Wala ni siya ganda. Flowers come back to me and hold me in your arms again. Flowers to me, Kaya mo kaya wala. flowers today. Sending flowers come back to me and hold me in your arms. Ay, kumprahon gini niya tanan ning buwak kayo. Pili sunflower. Dili sunflower nga ha man ni mo ibutang ko itong karsada. Pero nga na rapod kada kay ang buwak. Oh, iyan na nakadaka. Kay miniman Kapila na? 50. 50 ma. Saman ma. Palitan to si nanay ba? Strawberry farm ah. Ay kabayo oh. Ay donkey. So nanata diri sa strawberry farm sa Mayana Jagna. Nanata diri sa strawberry farm sa Mayana sa Jagna. Namili sila mga buwak niya. Di na may mudayan og sulod kay wala mang paibunga sa strawberry dito. Daghag tao sa. So change of plans wala may mosulod sa strawberry farm kay daghag tao, wala social distancing then. Nakita sad ko sa far away and also wala sa kanang murag bunga man. Dito lang tag uli na ni. Nami atong unahan sa strawberry farm. Na pwede daghan lain mga buwak nga ibaligya. Si pangalan niyo? Catherine. Say hi to my vlog. Hi. Ligo na ta, Catherine. Ikaw kabaligyan eh? Ikaw kabaligyan yung mga buwak? Sending flowers to me, send me no flowers today. These are hanging purples. 11. Hanging golden and hold me in Nana sa Barbie. Muna ko yung new friend guys, si Catherine. Hi Catherine!
Ikaw, si pangalan mo? Kyle. Hey Kyle. Pila edad mo? 4? Ikaw? 6 na ka? Si Kyle o si Catherine? You went away, you went away. Ever since the day that you went away. Salamat eh. Si pa, ano te? Oh, Janice. So, if mudo ko dire sa Mayana, pangitalan ni si Ate Janice kay puto is okay. Pangitan niya mo buwak. Nakangyo pagod siya. Bye-bye! Si Catherine o si Kyle, ang new friends. Muna yung pangita ni mama kasi Foxtail nga. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me. May rice field series Jagna. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms. Sending flowers, flowers to me. Flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Nata karon diri sa Sherbollunes. Padong na ta sa Carmen. Bali wala ta makabalik sa tong giagian. Taw-taw na po sila wa kadong diri napita. Shoutout din po sa sponsor ng video ang mga Richards Rentals. Gusto mo mo rent o sakyanan diri sa Bohol, kami nakakuha mi sakyanan ni gikan sa Richards Rentals. They give us cheap price for their car rental. Naka-rent mi sa ila og kaning Toyota Innova. Itagaan mi nila og COVID rate. Check lang kuha nilang Facebook page sa description below. Nag-offer ni sila COVID rate in this pandemic. Muna yung junction, padong sa Sherbollunes, padong na Dagohoy, kare padong na Carmen, so dili ta padong nga lugar. Eh pauli na matagtagbilaran. So dili ta man ang vlog, don't forget to like, comment and subscribe. Ako na mapuli sa assistant driver karon kay kapoy ni siya, binihar ni Zig drive, sukad basta tagbilaran niya, butog hagna. Di ba po lalim mag-drive no? Di na lalim na, katubo no? Klaro na kayo? Kailangan nagbutaw. Don't forget to like, comment, and subscribe. See you in the next video. Peace!